isabligan man ko nimong tubig. Sir, sorry! Sama ka, tiyoy. Duha nakakapalpak, buntag pa lang. Ahay, sa kadaghan-daghang apamyagi sa kuha. Wala dyan magdugay bisag isa. Sayang, mga lamion baya sila. Dabi nagkini o, macho kaayo. Lamia, oy. Hindi dyan isa. Balibong kay dughan. Kagilo. Mabili mo ang pay. Pero kini dyan akong mas ganahan. Patikan nga bad boy. Labi nag-naitingkoy-tingkoy. Maaf sa likop, sinuso ko si Sir. Sir, tulog dire. Hala ka na sila, mag-map ko. Sir, sorry! Noong sa makatingan ng isabligan man ko nimong tubig. Wala ko tayo, sir! Kasi wala tuyo kita, makanga natulog ko. Kay plano ni mo, ibang sabligan ko nimo. Ano ako ka natulog na, sir? Ano may kwarto? Kabalo makatingan tigtulog ko duriya. Kay ganahan ko sa salud kay bugnaw. Sorry na, sir. Ang tutuyo, sir? Wala tuyo ang ituyo. Di mo tanawa asa pa doon ang balde. Diri sa akong nawong. Sir, ano din ako tuyo lagi, sir? Nagong sa man di kate. Agwap! Nagmap, og diri gani mo gibutang ang balde. Oh, nga diri man jud ka. Nya dapat jud ka dira. Ibig sabihin ganan mo sa ilog ano. Sa man ka ti oy. Sir, ano ako tuyo, sir ba? Grabe. Kuya wag trip ni mo karon ti oy. Wala naman ka na maote. Wala kang trapuhan, sir. Trapuhan ko nimo. Kani madalag trapo kani oh. Awa oh. Ang kailangan na ni mag-ilis. Sam ka ti oy. Sige, tangan ako ni sa gawas. Sam ka ti. Ang trip man ka. Natulog ang tao ay mga busaran. Saman to, uy, pamuna ako pag ituyo, uy. Tala mo gulis ng ilan, eh. Naunsa naman po na dirati! Sana? Oh no! Naunsa man niya kung ba? Wala matuyo. Ang buwak naman po kate! Wala na ko gituyo, sir. Kasi wala gituyo! Nabuwak man eh! Nasagin ako, sir. Kasi nasagi gito. Abalo ko ba plano nimo mangguba o gamit ka ng adlaw? Wala mo na ako planong buwak ka, sir. Kabalo ko yung mga baso ni mo, mga limited edition na, ne. O kabalo man ka kanong buwakon man nimo. Wala ko tuyo, sir. Awa tuyo, grabe sobra na jud katiba. Dili na ni Chamba. Duha nakakapalpak, buntag pa lang. Kuya, wag trip nimo to eh. Kuya, kay kag trip jud te. Wala naman ko ni mao. Di naman ko nga ni sa una. Di naman nga ni si Eva. Gusto kayo maayog, malayas na lang ko.